mayong udto madul karon. Nako diri sa saginganon nang hingunas ko nya. Kuha po sa mga saka ng puno nagig saha, dagdag saha. Karon hingunas ta. Lunga lang po ba? Gani. Ang dahon. Mga pagod na lang sa Ha? best ko sila tanawon ba? Yun sa duha ka bulan kay isa ra. Ayun lang taga bulan no. Wow.